Nahulog na ni kuan. Naman siguro may ay ko ang instant sa wala niya. Ni Max ni bata kilap tuno no kilap tuno na sa kilap tuno ay Masaha, masaha. Masaha. Okay naman siya. Mura siya ka ng kawas siya ka ng kanila lang ako unang ng kape. Janine! Okay, nangapi naman dito. So, ang kape, diri na to kanang kita, naglisod taog ka ng natay problema sa kanang pag-digest. Kanang ito, hindi ta kalibang. So, ang normally ba yung sa to, dapat makalibang ka sa isang adlaw. Kanang yun na natay problema. Kape rin ang pirahon. Kaya ang katumbas aning kuan ani, 1/4 ani nga kapsul, isa ka sa siya nga kape. Ay kay kapsul. Oh, kapsul siya. Hindi, wala siya. Kanang nakay problema sa kanang pero hindi ka panington, hindi ka buhit ka, tas imong uric acid, kanang kape ng lawas, labad imong ulo, kape ray katapat ana. Pareha nang gipaningot niya. Nabugnaw mas kuan. Bugnaw kayo ang panit. Mo ana siya kanang tawag ana. Gipanuhot ka kani, kapira ang imong pirahon. Kini mangud siya nga kape. Gani siya daghan siya makatambal ba. Kanang aside siya maka-less pud siya sa stress nimo. Kanang stress labad imong ulo. Kanang mga na ba mga kumulang na to ng pangbati sa lawas. Dili ka piray katapat. Ambulan. Ambulan ko kero. Siya, original. Kuan siya ka kuan flavor upat. Naay katong sa pang Di mangilabot lagi. black coffee jud niya. Kuan kana para siya sa mga taong diabetic. Original cappuccino o kanang latte. Mo na siya original. Kini Angel mo na ang giingon sa inyo, kagaina. Dili siya pills kay kuan siya. Capsule man siya. Mo na akong ginagamit. Hilabot. Mo na akong ginagamit Hilabot. kay once na ang babae manggod nga gikan na nanganak. Ano bang bulay-lay ng mga panit, mo dry na ang Mulanday. mga inaana ba? So kana siya na-assess sa nga pwede siya mabalik sa kuan. It's defying ano siya. Makawala siya sa mga kanang naapoy problema sa matres. Dili, kanang kuan na siya problema sa matres kanang natay kitos, natay kanang problema nimo permi ikaw ang dugo nimo kana. Mo na ang ginagamit. Hantod karon. Muna pinakadablis sa kuan. GA. Pwede mo na ni magbihag ako rin mo take ana. Ang brihigan yung sulod. Wala po patistingan eh. Buang na. Alanganin man po ng patisting ka isa ra ka buok. Ay, mahal mo pud kayo pud. Dali mo pud 600 magana. Asaan? Sili. Ila ka. Kuha na siya ka buok. Kuha. Napulo. Puro may mabuhos ko ingundang ana. Ura ka buwan. Gusto mo dili mabuntis na mura pod kag nagpills? Kini. Daghan siya og kaayuhan. Dili ra kay isa ka sakit ang makaayo ani. Makanindot siya og kuan ba? Makahami siya sa kutis. Labi na siguro og i-take na nako og 3 times a day. Inya duha-duha. Na. Dili ko ako nara sa imo kung kaya mo sa imong budget. Ako kay kung gusto nyo po kuan ana 3 times a day. Usay malintan ano na siya dili gyud ko sa consistent sa kuan. Ayaw. Direta sa kuan sa kanang ihatag si 24/7. Di ba tayo naingon ka tayo nga si uncle na nana siya gina-take na tambal? Ang among gina-offer mo ni siya kuan na mo siya kanyang gina-offer mo ni siya halos tanang sakit. Dili gid kay halos tanang sakit. Mo nakaayo. Isa pa justify naman ko ani kay mao naman yung nakaayo sa kuha.
sukad atong niundang ko sa pagulay kay nasakit ko. Dali man ka nang akong lawas ka nang yung kabang overpatig. Mo ni nang ayos ako Di sa lang ganito kapad akong ginom. Naulian ko nawala ang krap sa nagga-cramp akong lawas. Kanin mo na siya. Ay, kana, Vidamax! Upo na siya. Ang sunod ani, nagkatumbas siya upuan. Na? Grabe siya nga vitamin D. Kanilang siya nga ganda. Wa kay adlaw gani mo. Si 24/7 kuan magod ang sunod magod ani na siya cellular protection siya. Cellular immunity. Napod siya cellular energizer, cellular enhancement, cellular longevity. Pastilan yun sa kanila. Pahawa. Napod siya kuan cellular nourishment kanang mga vitamins. Cardio protection kanang naatay. Problema pud sa heart o cancer protection. Kasing-kasing. Oo, kanang sa mga cancer. O, mo ni siya sulod sa 24/7. Ang sulod ani ng mga gulay. 29 ka vitamins, mineral, and trace minerals. Ipakita na ko sa inyo unya kung unsa tong klase ng mga gulay. Wala na makita sa to. Ang makita na to common diri na mga prutas o gulay, apple, orange, mga manana. Pero ang mushroom nga gigamit ani dili diri gikan. Gikan ni siya sa US. Ay, talan niya so. Oh. Tapos kuan pod 18 ka amino acid, tapos 14 ka green foods and spirulina blend. Tapos 12 siya ka whole fruit juice blend, 12 pud siya ka whole vegetable juice blend. Kanang itong mga kuan kanang mga gulay nga juicy. O mana siya nga 12 pud siya ka klase nga mushroom. O 12 pud siya ka klase nga digestive enzyme. Kanang mga gulay nga dali ra maka-digest sa ato awa sa atong kinaon. Tapos 12 herbs specialty nutrients kanang mga gulay nga matambal nato siya. Tapos 10 ka essential fatty acids. Kani siya essential fatty acids. Kuan siya tay kanang mutambo ka pero dili ingon nga kanang ang essential kanang tong dinhi nato nga manlaylay nga tong dinhi. Ano siya? Kanang kuan ba? Kanang ang imong kung magpaniwang ng laylay ana tao dili mo kanang kilos. Nana siya. Tapos anti-aging. Nasa anti-aging, antioxidant inhibitor. Butang. Kaya siya makasala 24/7. Nana siya anti-aging. Ako ang papel. Unang dili ni siya pwede sa kuan, dili ni siya pwede sa bata. Kaya naano siya anti-aging nga bisagol. So, red wine. Tapos kuan for longevity polyphenols. Ano ba ang kuan? Mega resveratrol blend kanang kuan ba? Di ka mawala ganin? Kasagaran problema sa lalaki bitaw. Na mawadan sila gana. Mana sila? Pwede ka na ba? Minaw dalya. Sige, ano siya ang tambal. Hawa dia, pahawa dia. Tapos ang iyahang binaya, ang kasalatan niya makuha nimo ani kay daghan. Kay maka-promote siya sa kuan. Kaya mutaas ang imong kuan ba? Tapos makaubos siya sa cholesterol level. Tapos protects against heart disease and its complication. Kanang naay mga problema sa kuan, heart dira. Mo ni siya tapos help prevent cancer of any origin. Kanang mga iba, kanang nabay cancer nga gikan na gud sa pamilya ba nga naglatay sa pamilya ng anak. O mo na siya kanang Anda na. o mo na kanang inyong kibali lahi ninyo, bloodline ninyo, nana. Inherit. Inheritance. Tapos pwede siya makakuan, mo control og high blood pressure. Kini. Nag-take ko ani samot ko kaniwang. Ay, pwede na Kaya sa pwede man siya, pwede man siya makakuan sa kanang nag-diet. Iba pala yung nalay ko ng ulo. Oo. Kung gusto ka muniwang na mo Salamat indot kay ang Abot flow sa ka po. imong Palihog sa po. imong lawas. Nulog. Tapos control blood sugar. Wala ka na lang. Balhin mo mamang sitbo. Tapos enhance and balance metabolism. Kanang metabolism kanang paspas ba?
Bas pang bisan magsigitag taon, ang atong kinaong matunaw dili gyapon ta mo. Inaana siya ba? Inaana siya nga kuan. Tapos prevent degenerative disease like arthritis. Kami tang common naman na natin di masakit din sa to mga sakit ang mga kuan. Oh, mana siya. Tapos enhance, nourish, strength, and balance the immune system. Atong kuan, syempre, nakikita sa to ang dali ang masakit. Dali lang mo, sit-on, dagan ulo. Mamay kasagaran sa to, dali ng mga kumunan na sakit. Kanira gyapon. Maupunay na kayo sa kuang gikat ko na sakit nga. Nung ka nga, mura na ko patay, nigulo na ko sa balay. Tapos, kuan, increase the production of inherent glutathione in our body. Kuan, kanang pasabot na ko nga pwede siya makaputik kung ito nga nag-continue pa og gamit. Nga walay putol-putol nga ang kanang ang ato ang mga palit mabag-o. Nga kuan siya, mao pa na siya tapos rejuvenated the skin. Nasa rejuvenated skin. Pwede siya makaputik. Wala siya. Regenerate liver cells. Atong liver mo din ang importante. Muna ato ang dapat nga kanang ato ang panon ba? Pati manon ang liver nato. Tapos promote healthy blood circulation. Kanang dili kanang tao dugo nga lapot. Makatabang na siya. 70% makatabang ni siya kay para mag kuan ang atong kuan ba? Blood circulation niya. Tapos dito finds the body. So, pwede siya makakuante. Makadetox siya. So, reduce fatigue, depression, and anxiety. Kanang nakay depression, nakay problema sa kanang pero hindi ka magunahuna unsa man yang hunahuna ang ayos. Hunahunaan di basta pamilya nang depression. Wala siya, isa pa na siya. Tapos nay nakabutang ko. Enhance sexual vitality. Mo na akong gina-offer sa mga kasagaran. Ang pan-anit 530. 530 ang panana ang kanang pero sa tinuod lang te dili naman po na nato buhaton nga kanang inaana nga pangingonana lang i-maintain na to ni og vitamins nindot dudog ito kay ako sahay niundang nako mobalhin na to og laing nga product nga kan kay matay murag niingon naman sila ni unsa naman nung kanin samot na magkaniwang kay mao man gani akong gigamit Janine di ka mawala kani mao akong gigamit niya og katong Angel A kini mo ni akong ginapares permente inom Bojod. Ne dirito sa complete. Kini siya nga pwede din makainom ang bata. Kanang bata nga common nga sakit ng gidinggi, kinira. Kanang bata nga nagsuka og kalibang, kinira gyapon. Ang style mo kung ang bata ngayon anak, uli naman niyan kay. Ang problema din sel, kung ingon ana sel, ang imong problema ana sel, may naman ka tambal, imo na siya patawon. Tanggalon nimo sa kapsul. Mo ipainom sa iya kung siya sa kalibang. Kay kasagaran ni abot ba din nga hospital ang labas dehydrated ang bata. Hapit na gud siya. Oo. Sorry, mama. Nakuan naman okay naman iyang kami. I'm sorry. Sama na, hugaw na kay ka mura na kay anak sa bagyaw, di na ta ka anak. Ngay, sorry. I'm sorry, mama. Dari na punta sa complete. So, nindot ang complete kay kung gusto ka magpatambok, ini. Moni siya. Dugangan ni Rafael. Ayun, nakikita ka na paniwang gani. Grabe taas kay ni siya kuan, taas grabe kay ka taas ni nga kuan nga ug vitamins. Kay lalim man ka stamina complete, energy complete, vitality complete, intimacy complete, protection complete. So tanan nimo nga gipangita nga pagana sa kaon, ma-vitamins nimo nga manambok ka na diri ka na nimo makita. Naaman siya sagol ani, sagol pero ang kani man god dili siya pwede sa bata. Tandag ko lang siya. Kini ang pwede siya sa bata. Bisan sa mayngon ana nga edad, ang dili man na makatulon og kapsul imo anak taon nimo. Dahil nang kumon nga sakit suka kalibang, ilanat o musiton.
Kana ra. Sa to pa di na siya. Kada adlaw gyapon na siya. Kuan, pero kung magsuka kalibang ka, kung nagsuka kalibang ka, imo ang tirahon anak kuan. Kanang every 4 hours limit mo sa bata. Timbasan pag kuan, ma-admit ang kuan, mawala ra ang iyang kuan. Dali ra siya maulian. Mo ni nakalindot sa complete. Di pile lang gid niya. Tabang siya pile oh. Wa diri be kay bahin. Matuok ta ka. Call your dada. Wala na. Call. Wala na. Wala na. Shout out na dayon. I don't want to hear your voice. Ha? No sounds. No sounds. Diretso sa Kulidos. Ang kining Kulidos, isa na po naka-take ani. Kay kini siya kanang tawag ani kanang nakay problema pud sa heart nga kanang mga common nga sakit. Kasagaran namo kung na may client kay katong ako asawa sa akong iyaan. Namo to siya nervous. Sa nervous kini amo akong gipatake sa iya. Yung ko nervous out. High blood minom ko. Kani akong gipatake sa iya giparisan ako ani. Kay kini siya tambal man pud siya sa kanang mutasang dugo. So niya kini sa nervous. Mo ni siya problema siya. Pero nindot tay siya tay sa tanan nga fish oil kani ang pinakanindot. Dili man ko makadimo sa ingon anak kay ngano. Wala ko ring an dinhi. Wala koy stock kuan ba wala koy stock nga pwede makuan. Yung manghawa Wala yan. na matanaw. Para makakita pod mo kung Gani. Yung Sa sa isa manghawa, ka, pinalag ka lagi mo ron. effective siya. Lahi ra siya sa fish oil nga uban. Ako nakagamit ko fish oil pero gikan to sa private nga hospital sa ako ang mismo nga bigay ni. Mo to yung nakakuan kay para nang kahapit ka mga anak. Gipatay ko ani 1 week ka nang ang akong tiyan siguro 1 month before ko mga anak gipatay ko ani sa kapal. 1 week man ata to tapos after before a week ko mga lang gipatake na ko wala akong gipatake ang iyang style kanang kuan sa ako ang perta para mo open ang cervix nako. Effective siya pero ako bulok man ko kay di ba man kanang wala man ko napadilayan basta kanya adto bitaw na tanan sa akong shirt ug sa akong pants. Pagkala kapila nagilaban tinaarag gyapon. Oh, kapila na nagilabahan. Bupilit ang baho. Pure magudi siya nga fish oil. Wala pa nini mo siya maabrihan. Ang baho niya, murag bulad. Murag bulad nga kanang isda nga nauga ba? O kanang kuan, o kanang kuan. O maabrihan nimo ang kanang iyang oil kay langsa. At gikan man siya sa fish oil gyud kanang oil gyud. Junor, ikaw mawala Janel? Hawa. Hawa. Isa. Dito ra kabi. Tamo kay ikaw eh. Mahay blood ka sa inyo hawa. Hawa. Wala ba imong daddy na rin? Ayaw, nak mo. Lapra lagi mo dili mo. Direta sa kuan sa may choco. Kining may choco mo ni gigamit niya na mo ni ang gipagamit kay ang mismo mentor nako nag-advise ako nga kuan. Pila mang bag ana? 25. Oh. Mo ni gipa take na ko kay Yana kay kita man jud mo atong Yana pero yung nuwang nga bisan unsa on lang yung bataan. Wa gyapon karga gyapon marnores. Oh, ang ang partner sa iya nga gipainom kini complete og kini. Twice a day, kini 3 times a day. Karon na arang-arang siya nahayag-hayag iyang kuan panit tapos medyo na nambok na siya. Naamang gud siya kuan oh. Maka-bright siya sa bata. Na ang kuan siya naapon siya sa gold na complete kini.
Nana siya sa na complete unya di pare sa pag ingon ani so nag effect sa iya ha. Grabe ka kuan sa iya ha. Hawa dodong bi hawa dodong. Mo ni ang giingon katong naay mga sakit sa heart. Oh, kana kasagaran ba yan na ron? Nakay heart problem. Mo ni siya. Healthy blood circulation. Kanang naay mga problema sa heart. Kanang naay weak ang heart. Kana mo ni ang ginatira kanang imong panila heart enlargement. Large ana enlargement sa heart kana siguro pag mag-enlarge ka sa heart mao na siyang kuan mo na siguro mukalit ka og dako mao maguro na kasagaran di pang hawa daw mo rin yerbe Ikaw ko ba di mo manghawa diya? Gahay mo. ini Dagan hawa. mo ni akong balak na kuan mo ni akong balak na i-change na ko sa akong vitamins kay kini man god kuan siya ganing vitamin C siya pero daghan siya og sagol daghan siya kaayuhan kay nakay pare anang tubigon imong baga kanang dali ta kaubuhon maulanan ra kaubuhon na kadayon sipuno na kadayon mo ni kana nakay problema sa imong baga kini kaning problema nimo nga dili ka katulog para lang imong tulog kini ang kuan mo na gibag-o nga kuan sa kuha kay nagsige naman ako pag sige naman kada adlaw imposible wala kay ko gihimo pero maabtan pa kog alauna matulog kapsul gihapon mo ni kanang problema nimo sa matulog kanang dili ka katulog kini ra day ang tirahon mo na gi-istorya sa ako sa akong mentor nga ngon ani siya nga pamaagi nga gusto ka makatulog nga problema ka para lang mo itulog kini dili lang pud siya kanang kang da syempre na magita sa kanang kuan daw ni ingon pa nilang COVID ingon pa nila so isa pa dai siya nga makakuan sa makakusog sa atong immune system kini siya mo ni akong gamit kung akong gikuan kagainaw kini white light kining white light glutathione glutathione spray lingual so diri ra siya sa ilalim sa dila i-spray lang mo siya Saan mo nga pang makuha na protection nimo sa atay kini siya kanang glutathione spray so ingon day nila ang tinuod man gid ay bago ka mo puti kailangan hinlo imong atay kay tanan day na to nga kinaon nga toxin na apay mo sa atay so dapat daw mahimlo ang imong atay adi sir daw na mo-effect sa imong glutathione mo na siya kini spray i-spray ra nimo siya nga kuan so dili na ni may kaing kag inani ra Nicole pero mahal kay Nicole sa tinuod lang Ano ba? inani lang ni pero mahal kayo ni pero gipa-practice ra ni nako kanang kuan gisample ra nila ko sa uban mahal kayo ni mo gyapon ni akong gigamit pero tapulan man ko kuan lagi mag-spray usay malimtan mo ni siya dili man kabukuan ani kay wala ni ko ang lasa ani mura ra candy kalimang ka ang presyo ani sakit kay sa bulsa nya tapos ingon ani ra tinuod na ingon pa nila kung gusto jud ka mo nindot mo puti pero agwantahan nimo ang presyo mo na sila mo nang sa mga ingon ana mo bitaw ang ingon bitaw nila kung gusto jud ka kung yung ka-taste ganda pa yung ingon na taste ganda mahal man kayo ni dili mo 4,100 for one Ano mo siya na? 4,100 Ang kuha pa yan, piyang, liwang piyang. mo ni siya do ka sa bukas Paniwang yung piyang ay ikaw sa simana. mo ni siya maning ko nga grabe siya ka-effective kay Ano ba? bisan asa ka sa tibok Pilipinas wala imong ani inkinirang anong kumpanya Wala, wala. ani Hawa di ha. so dili na kalit ani bisan asa Hawa na ka. Hawa ka. Hawa ka puyo ha. tuwa na gyud ba makaka Ikaw. Magabunal ka? Wala ko na. Hawa. May igagawa bitaw ng duha kita daw. Parintis mo na. aya pa rin
Unali na sila duha. Pamunalag tamuron. Kanang gawiran na So isa. direta sa kuan diri na punta sa Restore Life. Kining Restore Life, kasagaran nagainom ani kay di ka na stroke. Kanang ingon pa nila kanang gusto ka matulog na ingon pa nila wa kay Padayon? daghan na. Okay ko pa. Dili ganang ingon pa nila ani sa ka matulog daghan pa ka gunahon-naon abot pa ka sa lain kuan dapit. Kini para nindot di mo tulog. Oh. Mo ni lang kuan. Kini siya dili ni siya kanang kuan, dili ni siya parehas sa atong kini si 24/7. Pero ang kuan niya kay mag 4 minutes siya og longevity. Tapos mana siya kuan kanang resveratrol. Mora gyapon ang giingon kanang naay problema sa kanang sa lalaki. Nga naay problema sa lalaki kani ay ang parison kini og kining si 24/7. Kuan mo gud siya comprehensive unit ang standardized resveratrol blend. So taas siya og kuan og power longevity na polyphenols. Hindi ka pa ba na? So kuan siya mas taas siya og kuan aning sa 24/7 kanang naay problema sa partner. Oh, mao ni siya. Sibil, pabaligyan. Sibil na. Mao ni siya ang problema. Oh, Francis. Mga ang kainom ko ano, mga naliyak. Sige, na po pa ako sa Francis. Nel. Nel. Ay, check. Mao ni siya mga kuan. Nel, nalagin po. Ito, brato, hinanagahin niya ba? Ito na lang po. Eh, kaya mga igang-igang na po ba? Sos! Ayun na! Tama, Chichi. Ipuyo lagi ba? Agay. Sorry nga. Sige, balik-balik ni mo. Hawa din na. So, kabalo naman yun. Kini, naapag may, aside sa mga manana, naami mga feminine wash baligya, pambabayog pa lalaki. Mingon sila, o, manang yung gamit ko na yung lalaki. Siyempre, para, presko. Dili rapat kay babay ang mo gamit. Na, money siya. Babae og sa lalaki. Kaya, feminine wash. Ano na ulit ko? Ang kuwan daw ani kay sa lapan lalaki makafeel siya og extra clean and cool naturally in every wash. Ang sa babae mao man gyapon, pero ang sa babae man gud siya na siya antibacterial, antimicrobial, health prevents UTI infection and Biro, gigil. urinary bladder. Now, kuwan siya na siya ay kanang paano siya nga sa mga antibacterial ba, mga antibiotic na siya nakabutang. So di naapod siya kanang sa aloe vera nga disinfectant, germicidal, antiseptic o anti-aging. So na din grabe na siya pati feminine wash na anti-aging. Sumuputi jud. Mubata gyud di ay kay anti-aging man. Alante, yung banggo. No, pitigit kay ko. Put that all. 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 Bangin din. Daniel, ha? Pati Daniel. Kay Kay tabot pa. Tapos pa Daniel. Ya agaw dili. Na naman nila. Diyos, limata mo na iyong kuwan, oy. Tapos kaning sa guava leaf extract kay kasagaran ba ya sa kanang kuan kanang ang ginagamit ba ito sa bayabas kay panghugas. O mo no siya na ako dai siya ingon ani sa feminine wash sa mga babae kay kasagaran ng sa babae ma ang kuan dali ra ma ka-infection ba. Kasi anti-inflammatory, prevents ganang nangatol ka ba? Chinis. Blacks allerginess. Diyan na pud ka. Antibacterial ag antiseptic. So dili ra dai siya nga ingon ana dai na kuan no. Kaya nanapod siya ikuan. Negative ion strip. So ning sikat ba yan ning negative ion strip sa una nga panahon? Ang gamit nila napkin. Kini siya dili sa moa, kuan feminine wash. Na siya 6,300 negative ion C3. So taas. Tapos anti-allergens, antibacterial, antifungal ug anti-aging gihapon. So kuan siya ka klase upat. Kita ng
Maupod sa lalaki di ay. Pero ang sa lalaki lahi, wala siya guava. Ang naa sa iya ha, kuan peppermint oil. O katong Acapulco masarap. Lahi ang sa lalaki, kay na siya anti-fungal, antimicrobial, o antibacterial, o antiviral. Ang mao ni siya sa energizing, refreshing, o kuan, anti-aging. Muna yung nakalahi sa ilaha. Hawa dobi? Oo. Kamu dia ha, ang mga kapag lawas ha, sa itong gingon ha. Take mo. Ang dagkog lawas, ay na, katong batay ko nga. Napod may toothpaste. Pero kining toothpaste na mo, grabe gini siya ka-effective. Kung toothpaste lang na siya, ay, katong naay may kuan ba, client na kauban sa kuan. Bata nga ginuka. Bata nga ginuka ba, karon kay kuan. Kanang, kasi tawagan na, kanang, daghan kaayo. Nya nagbasa, Mura siya ka ng puno. o inaana. Karon, wala man daw sila ilain tambal ato, ilang gitambal toothpaste lang. Mo na ni uga lagi daw dayon. Igibutang sa nuka. Oo. Ni uga lagi daw dayon. Grabe lagi daw ka effective. Oh, ano ka ba? Boray nakakuan. Boray nakaayo. Pila pa rin nga na. Cross. Ha? Pila pa rin nga na. Ang toothpaste wala pa na ko ninatan akong tagpila ni sa kuan SRP. Tanawon pa to na ko sa cellphone. Ayaw. Siya po tigbungkag. Uy. Oh my goodness. What happened to you? Dali. Jai, jai. Ninong ka, dato ninong duli. Kaya pagkamok-samok niya, kaya nagkuha na diya. Dali. Kalabad. Ulon si. Oh, dili na po to. No sounds. Go there. Go there. No sounds. Shut your mouth. Shut your mouth. Shut your mouth. No sounds. Go there. Go there. Go there na. Oh, no sounds ha. Sumbagol na ka rin. Oy, daddy! Daddy! Ka nagbunot. Bang kayo? Daddy! Where are you, Daddy? Nagsamok-samok Daddy! Daddy! Daddy, come here. Daddy's coming. Wala, no? Pangos na ba? Kinilahi na po ni siya. About ni siya sa insurance. Insurance ni siya. Oh, insurance ni siya. About ni siya. International ni siya. Insurance. Yun, cause no sound. Shut your mouth! Ang mura makansiring. Buling tay kay ka. Asa mang daddy yan, Ibe? Asa ang daddy yan, Shut your Ibe? mouth na. Sit down here. Di magsamok-samok kaya kaya nagkuha na siya sa antay. No sounds lagi. May. Hindi na biya po ka utang ina. Shut your mouth. No sounds. No sounds. Nana, I'm Daddy coming. Bay, di abay. Kaya Daddy's nagsamok-samok, imong anak, bay. Naghilak. Nagdamag praso sa inyo. Kita ng sapatos. Abi lang marunong kay kamay. Abi lang marunong sa sapatos. Wagapon we. Muna siya ang pante. Pero ang kaya siya ito, ginagamit din naman siya, kining rapat Camera daw, camera. sa mga OFW. Tukan ni mama, tukan daddy. Tukan daddy. Inagiaway ka. Yes, daddy. Ina. O palitin nag-burger rito Daddy. Shut your mouth lang. Labad ako ulo.
Kasi man, di sa magalit ko na bata may mag Butuan. gainer. Ingon ko, shut your mouth. Gainer sa No sounds. si ko may talaga nga ko. Yan. Kasi man, Di ba naman mo yung dayong din yung akol? Unsa may pamaagin ninyo ano sa inyong dayong? Kini na lang, Bi, para madali. Naglabad ako ng ulo. Nahilag sila mo. Ayan na, car. car. niya, karwa. Hatag na. Etang unil. Give gar. Unsa pamaagin diri sa dayong ninyo? Dayong na mo. Oh. Di ba ang inyo ha diri sa dayong pag naay mo mamatay, muhatag mo? Maura. Tapos unsa man ninyo ang benefits nga makuha sa dayong? Wala lang, pinabangay lang. Labangay lang ba? Ay ba? Matigo. So, ang kuan di ay niya kung kanang baling mo voluntary sa nga tawag ana. Kuha na ko, wala kayo ngon. Pinabangay lang. Kami na naman may kuan sab sa lahi nga kuan. Kini siya ni gi kuan mo gud nako siya. Kani siya mura sa kuan ang gud mo sa kuan sa St. Peter. Ang style mo sa St. Peter, magbayad ka og 5 years, ang 5 years. Tapos pag after 5 years nga wala pa ka na kuan, palunon ka na lang. Tapos imo ra magyapon ng bayaran ni utro. Kini siya dili. Nagduya nila si Kuko. Once after 5 years nga buhi pa ka, na kay makuha nga. Depende sa imo. Kung sa imo ha, atong tag 300 ang monthly o katong tag 200. Kaya ang 200 ang imo makuha ani kuan. Kanang 8,000, ang 300 mo mao ang kuan. 12,000. Mo na siyang ingon siya, ingon pa jud ko ani nangutan ako sa ninya. Unsa man ni siya? Mubayad pa mi ani otro dili na. Dili na ka mubayad. Maghulat lang ka og kuan. Pero ato siya nga after 5 years makakuha ka og kwarta. Pero dili na ka mubayad otro. Mo na siya naka-diferensya sa iya kay. Oo. Sisid ni Nya kuan lang siya. Bayaran lang nimo bisan makabayad ka og kuan 6 months. Dali mong ka 6 months lang ang ipangayo ma-cover na ka ani. Nya ni ana pa jud ko ani. 180 ra. Kuan. 100,000. 1-8. Jay. 60 months kuan siya 5 years. Kuan ni awon program. Jay. Dili magsama-sama. Yaman ko niya sa kuan. Senior. Lagi ako sa kuan ka. Ikaw ang magpili kung unsa imong gusto na. Na siya diri ang members benefits nga makuha niya prayer and counseling, pre-embalming for good for 7 years preservation period na pa siya carpets, lights and curtains, snack assistance, exclusive na siya, pati tarpaulin. Tapos na kanang kuan. Kanang depende. Mga kuan sa Oo. sa dayon. Na honorary minister price kaabag og 500 pesos so sila na mo bayad. Tapos cadaver pick up and delivery within 20 kilometers. Ini pa ani. Intay, Ang gamo na pangtana ikaw man may jud ko puli, ani wala nga kasi- kuan. Unya unsa man ni? Halimbawa, mamatay ang isa ka tawo nga wala pa naabtan og 6 months. Ingon siya nga ipulipi daw tong kuan, ipulipi daw tong bayad antong 6 months para makabar daw siya. Para ma-cover na daw siya, bayaran daw to siya full. Mo ingon nila sa ako. Okay ra niya. Ang makakuan ani o balance free funeral service. Nagdepende sa kuan lagi, nagdepende sa kanang kuan imuha kung unsa man imong gi kuan kaning metal casket or wooden casket. Ang kuan man gud ni bag-o pa ni siya dinhi kay dito ni siya nagbisa Cebu Bohol. Mula ilang targetan marketing dinhi niya. Dire sila naghimo sila og venue dinhi sa Mindanao. Dire nila gipadagan ilang branch nga bag-o. Nag-member gani gyapon ko sa kanang nag-agent gani gyapon ko about sa kanang
mga kuan, nag-feeding gyapon ko about sa mga house and lot, kanang mga subdivision. Pero wala naman ko nagakuan ana kay milyon man ti. Klaro na. Hindi na, ano, ngayon. Isa may makapalit ng balay dayon. Nga worth of 1 million man. Oh, worth of 1 million. Dili man dahil na nimo makuha ilang commission sa inyong anak, kung dili mo one day mo dili mo hata distribution niya sa to. Advance deposit. Wala. Ang kaning sa among insurance noon, kini siya ka international din siya. Ang pamaagi lang nimo siya ning mo lang nakanindot ani kay direta sa kanang pinakabarato be. Katong bronze. Direta sa kanang pinakabarato. Kay ang imong bayaran 3,000 a year. A year na ni siya 3,000. Pero ang cover siya sa accidental coverage mo na siya 500,000. Pero kung pintahon na to ang 3,000 divide pila gani 365 days. Gamay ra na sa mga pisos. 365 days. So ang imong panana nara sa mga 8 pisos. Ang adlaw ani ang insurance. Ang nakanindot lang aning insurance nga kaning amo ang insurance kay ano. Kanang lang madisgrasya ka. Nga kanang action ng tagpatay ana ba? Nga assault makakuha ka og 125,000. Unya para nang hospital ka. Unya ang imong hospitalization, bayad ka og kanang butang nato diha og kuan, butang nato diha nga tama ra ka 3 days. Diya imong buhaton sa butang doktor kay para makakuha ka reimbursement nga kuan na siya 100,000. Tapos ang imong daily hospitalization 1,000 per day, good for 10 days. Nakay 10,000 is sana pulo adlaw. Ay sa kung igawas daw kay pa-hospital sa kado kay baya. Kita ko. Pulo kadlaw, sige ra ganda ay dito. Para makuha lang nimo ang imong reimbursement. Na burial assistant 25,000. Yang emergency room assistant 10,000 gihapon. So mo lagi gamay ra. Kay kung mo ba yan eh, ako nagakuan jud ko aning insurance kay daghan man gani kog insurance gani. Kay napa ko yung insurance sa card, napa ko sa akong space. Nakuha pa ko ani. Mo kuan gyapon ko ang insurance kay kabalo sa panahon. Naala, sige pa kung lakaw. Mulakaw ba yung ko ra isa. Saraha pa na pinita ha. Yearly. Pero di ang kaning imong 3,000 i-divide doon mo siya sa 365 days. Dumay ra kaayo. 8 pesos ra. Pero tuig ra jud ka magbayad na. Oo. Muna yung nakandot ani insurance. Dili ra ta sa pinakabarato kay para ma-afford ra. Kaya ang kining platinum 4,500 naman ni siyang platinum. Yearly gyapon. Yearly gyapon pero ang imong makuha ni milyon. Ang imong personal accident coverage mo na siyang 1 million. 1 million tapos ingon ko kagay na katong unprovoked murder and assault 250,000 be diri pila man to dinhi 125 ra gani diri nya diri 250,000. Tapos diri sa medical reimbursement kanang ma-hospital ka, kanang madisgrasya ka, nabangga ba kag motor, nagbike ba ka nang disgrasya ba na imong bike dira. Mubayaran ka sa company og 200,000. Sila imo sagot sa imong billing. Nya mabadawat nimo imong kwarta nga 200,000. Nya katong sa hospitalization gani nimo nga 2,000 per day, good for 10 days. O so sila na imo bayad rin sa hospital. Ang kining medical reimbursement kani man ning madisgrasya ka, tagaan kag kwarta. O mo na siya nya burial assistant 50,000. Nya kanang emergency, kuan lang bitaw siya emergency room assistant lang kanang si tawag gani kanang. Kanang bitaw emergency lang nga kuan nakay kuha nga 10,000. Pero kanang nasakit wala. Kanang nasakit? Wala. Kanang hospital ka nga nasakit wala. Na gani diri hospitalization. Apil gyapon. Oo.
Daily hospitalization 2,000 per day. So mag-standby kag 10 days sa hospital, bayad man. Kaya nang mga anak nga mag na cesarean nga na nagyapon. Na may nakabutang dire medical reimbursement. Kay sa ako naiagi naman pud ko og kanang insurance company sa ako ang company sa una. Na ako reimbursement pero gamay ra tong ako sa ako ang kuan, gamay ra tong ako ang sulod sa ako ang kuan insurance 60,000 lang. Ang covered up lang ato pag ma-kuan ka, kung inyo lagi madisgrasya ka, mo lang ya 60,000. Nya, mahal ba ya ang kuan hospital ba ya dito sa Manila? Mao nagamay ra siya. Ang kuan lang atong nakanindot lang sa mo atong sa kanang kuan kay bisan pag adlaw-adlaw ka magpainipon, wala kay problema bisan asa hospital. Ma-public man ang ma-private. Magpa-cleaning ka og nipon walay bayad. Ka magpa-check up ka sa uban nga kuan, magpa-check up ka sa imong kuan bitaw, para anang tong sa una buntis ko. Gamit na ko ang ako ang kuan, insurance. Ingon daw nila 5,000 man daw makaltas sa anak niya. Kapila ba sa isa ka bulan maura ka magpa-check up niya. 60,000 ang sulod sa imong insurance. Kani nindot gani siya kay dako kay ang sulod sa insurance. Sulod. Ngun ka lang kung naalang kay trabaho nga kanang sakto bitaw. Mura na imong bayaran yearly. Ngayon ko din ba daw? Sa naman ko digang i-advance. Oo. Para kuan ba? Mura na kanindot sa kuan ba. Ang kini man gud siya connected ni siya nga insurance connected ni sa among company sa among parada labi na kami kay nagsiging blackout. Nanapod gani mi bag for December. Basin so ba mawa siya prehan ng mga kuan ba nga Dili. kalit at kawala. Tiurok di nagsihatag. Kini bitaw tino. Di na makuha. Kini nga company wala dili man tina kay bisan matiurok tong nagkuan sa imo ha. Bisan namatay na tong nagkuan sa imo dili man ka makuan kay naa man na sa system. Dili mawala kay naa man na siya sa system. So ikaw makakuan ra gihapon. Kay naka-system man ni siya. Tuwing ko lagi kani mingon ma-scam ka, ma-scam mo. Dili ka ma-scam. Kay naka-system man siya. Dili man sila maka-scam sa imo kay naka-system man. Mo na nakanindot dira sa kuan niya. Ang kusog na mo ani kani sa OFW. Kaning rapat care. Mo na among gina-offer sa mga OFW. Kami kumukuha mig sa ingon ani ato gyud milahi man amo kay sa naamay mga package sa amo kay nagabaligya ba yung insurance. Mo na ingon ani amo. Mo na amo ako kami kay nagabaligya man mo. Ano na kanindot kay connected siya sa company. So dili ka magproblema ba? Dili ka magproblema nga ma-scam ka, matiorok ang nagkuan sa imo dili. Kay once na connected ka sa system, wala yung makahilabot sa imong account. Na, di kita pa uli na aniner, buwang na aniner. Uy, wala naman rin ako pa istorya din eh. Kuha. Ah, rin yan? Kuha ni may Ito, nagkikulo. Buwang na aniner na. Di mo polion. Gikawat na. Olios pa yan. Uy, kuha ka na siya magkikit ng tiil. Yeah. Olios pa yan. Ayun. Pwede po, kung masaksago. Kasi nila sagot. Hindi, Amo ba absinan dyan mo